oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my whole life, my words. Hapon, tayong hapon mga katsismusa. Dadi ko diri sa akong negosyo. Ako ipakita ninyo ha, o negosyo sa una. Yang tod karon wala pa jud siya nahuman kay dako kayo sa budget. Ako siya ipakita ninyo, mao ni siya diri ha. Ako sa ipakita ang sunod dito sa unahan. Mao ni siya ako ang mga negosyo. Kita ninyo. Ako jud kay ni siya. Yang tod karon wa pagid nahuman. Kaya nagyan mo siya o bagyong bigyo manang tanis siya saan man ay ipagpadpad man ang mga materialis na tanawa siya o hindi pinita kayo siya ano siya awang punungan ano siya pati kita rin taasa nagtanong maning pero nagyan magbagong audit, bagyong audit, awang. Ano may nalang siya. Ay, pakita ninyo ha. Ano yung ibang parking dire ako? Ano ako aning nanarbaho aning duha aman din ni Jerry din ako kauban kami siya magtuloy ang date siguro ni silang duha ini sila tanaw nila ang negosyo awang maripon jud kayo ang duha. Mamis ako mga kauban diri. Ilang tanaw ako ang negosyo kay magburko daw ni. Ay, pakita ninyo ha. Kita ini ako negosyo kana siya kanang usa diha nga grades una siya ay kaduha na ko ang negosyo dako kung sa toy mo palit diri o ganahan mo palit ala ko ni siya ibaligya sabi ako kano sa atoon ako sang gipon una diri ang dugol ay masad siya pwede nga ang ako negosyo dilik na ko doon unsay nay problema may laing tao ko na kuraman no tanawa Gili na siya tubig na. Gili na siya tubig na siya. Gili siya dapat. Kuni siya sa mga.
Ngarong oras sa dagan di kayo makuhaan manimit. Makuha sila isda. Nga nara siya kasayon sa pagkuha sa isda. Nari sa pagkuha. Di ba ang isda? Ara raman dyan na sa dagat. No? Pero diri sa syudad sa paarkwaon ang isda. Umutomo sa diaw na ninyo. No? Padala na. Ano siya ako ang gusto nga natin sa akin. Nangkit ka rin o ba dyan lang man. Sa tanong ninyo. Yes, mau diri siya ako ang gusto na tanawa. Ano siya? Tanawa ninyo. Ano siya ha? Ano siya nga? Kana sila nangagi ako ng mga sakyanan. Nangagi sila sa ako ang pabaging mga braids. No? Yes, tanawa naman. At kayo, no? Tanawa mga kachismusa. Dito ka siya tanaw, no? Awa. Ako siyang giduwa ang akong mga negosyo diri. Ang ako ang usa ka negosyo na dito ay wala siya dito. Dalawa akong sakyanan kung i-parking doon. Tanawan ninyo ha. Ano siya? Ako ni siya gipabangan. Kana siya. Gipabangan ko na siya. Itungod sa akong kadaghan ng mga yuta nga napalit. Basta katubigan. Adjud. Ano siya? Kuha na ni siya tanan diri.
Kita ninyo, mao dyan ha, kuha na niyo siya dire. Awan ninyo pagayo. Ana. Kita mo ani, baruto na siya. Ana. Mao na siya isubuon ako pangda. O kinsa dito mo palit gisda di ay ari lang mo diri ha. Ari lang mo diri. Ingna lang ko ninyo. Pwede ra gid ko ninyo pangitaon or pwede ra sad magkano mo sa akong video or sa akong channel Chismosang Bisaya Vlog. Comment lang mo dito. Ay, kung man ninyong tan-aw, subscribe sa daron maka-update mo sa akong mga bago nga video. O makita sa ninyo nga akong mga negosyo. No? Nizam. Siya ha. Kana tanan diha, kuha ng gasiga. Kana nakuha na. Ay, tagiya sa Biko, Miko, o si Biko. Kani siya, dini siya dagat. Sabay ra ni sa mua. Ya karon ni uwan man, una ni siyang resulta. Daghan siya ba? Unya. Ako na kuha ni siyang kuan ha, kuha ni siyang tabay. Tanawan ninyo ako tabay sa kadako. Naglagot manggug ko sa kuan good kanang sa tigwan na sa himog tabay ba. Kaya ako manggingon niya nga ilawom siya og kuan kanang bugwal ba. Karon gani dili siya mo awas, tanawa ni awas na maglisod na kuan ni. Saon na ni nako. Saon na lang niya akong mga negosyo diri. Akong tabay ni awas naman na. Tanawa ninyo. Dito dalim jud ay no. Kining magnegosyo ganitag daghan no, magbibog na lang tag asa na to dahon ug adto. Nagara kay mga sakyanan mga agi. Ana. Ako digid sa ko ganahan nga naay daghang moagi diri kay dili magud ni siya ko andot private man ni siya. Karon wa man koy mahimo. Kay lisod man sad kayo, ako ni siyang pugngan, maligsan ko. Diba? Yung sauna lang, sana may tagiyan eh. Maligsan ko. Diba? Tanawan ninyo dira.